Mangigso na itong sawa ng sugilano ni An-An Minyo, usa ka buk anak. Taga Kalamba, Misamis Occidental. Maying hapon, Kalamba, Misamis Occidental. Inyong madungog ang akong broadcast diha gikan sa Cagayan de Oro City. Kay ang Cagayan de Oro City, Misamis Oriental man na, mutabukag taas nga daan parong sa bukid nun, imong maagian kining Kalamba, Misamis Occidental. Klaro kayo ang akong signal diha. Kay inyo mang madungog ang akong broadcast diha sa Cagayan de Oro City, ang among yung flagship station sa Cagayan de Oro City. An-an maying hapon. O karon an-an, doon na kay close nga amiga nga si G.G. Kini si G.G. karon 25 years old. Doon na si Kalibin o nanganak siya osa. Kini si G.G. bati og mga ginikanan. Ang amahan, pertigyong makadapat niya. Og ang inahan, pertigyong makakasaba niya. Ang amahan og ang inahan ni G.G. pulos pating, pulos isog, pulos gaan og kamot. Mahiagom gid in town si G.G. sa pagtamparo sa iyang amahan og sa pagpunag kasaba sa iyang inahan. Ang nakalabad kay kining Kalibin ni G.G. adto dapig sa iyang mga ginikanan ug mutabang pagyud pagkulata ni G.G. Sa ato papila man day katawo magpasipaan ni G.G. iyang amahan mangulata ni G.G. iyang inahan mga saba niya ug kining iyang Kalibin mo dapig sa iyang ginikanan ug mukulata sab niya perting paitan ning iyang kahimtang. Karon si G.G. buot makigbuwag sa iyang boyfriend, apan ang iyang boyfriend di musugot nga dalhon ni G.G. ang iyang anak. Usa kay gayon ang amahan ni G.G. gihapak si G.G. og martilyo diha dapit sa iyang dungan-dungan. Unsa kay saa ni G.G. nga gibunalan man siyang amahan og martilyo dapit sa dungan-dungan. Humani ani magpunay nag reklamo si G.G. sa tumang labad sa iyang o ug lipong. Labad ug lipong. Kini si G.G. sa daga pa, dunay trabaho. Ug ang iyang tinigom nga kwarta sa iyang sweldo, iyang gibuhat ug gamay nga sari-sari store sud sa balay nila. Karon kay giangko naman ning tindahan sa iyang inahan, kay matod sa iyang inahan nga dalaga pa si G.G. gibuhat kining tindahan. Karon nga daan na siya bana-bana, wa na siya labot sa tindahan. Kini ang problema ni G.G. Ang una diyong problema, ang iyang ginikanan mudagmal niya. Ang iyang boyfriend mudagmal niya. Buot na siyang mulayas og dalhon ang iyang anak, pero pugngan siya sa iyang boyfriend. Ang iyang tindahan, iya untang ibaligya, aron maoy iyang igugol sa iyang pagpalayo sa ilang balay. Ang iyang inandi musugot kay kanako ng tindahan, bisan o kang G.G. nga sweldo, ang gitukod ni ana, wala na kunoy labot si G.G. karon nga duna na siya'y Kalibin. Kini ang sugilano ni G.G. nga gipadani An-An nga best friend ni G.G. Si An-An in town ang nangugat pagpada sa suwat. Pangutana. Doktora, adun na ba'y katungod ang Kalibin ni G.G. sa bata? Ang tubag wala. Kay kanang bata, illegitimate man. Maigo manggod ni si G.G. og pinaangkan. Busa kanang bata, kang G.G. rang anak, suma sa balaod. Suma sa balaod, kanang iyang Kalibin, way labot sa bata. Maugid na ang pamahayag sa balaod. Apasumpay pangutana, ang anak ra ba ni G.G. doktora naggamit sa bansago ni G.G.? Maumanigi kalagutan sa iyang Kalibin. Ang tubag, insakto ang hukom ni G.G. nga ang bata naggamit sa bansago ni G.G. Haron ang bata way problema pag-eskwela, walay problema sa pag-graduate, walay problema sa panarbaho, walay problema kung ang bata magminyo na. Kay insakto man ang hukom ni G.G.,
kay kalibin Romania ang maong amahan dili matarong nga ang bansagon sa amahan mo ipagamit sa bata. Insakto ang hukom ni Gigi nga ang iyang bansagon mo'y gipadaniya sa iyang anak. Doktora, ang bata karon naggamit sa bansagon ni Gigi. Ang labad karon kay kining iyang boyfriend dili siya tugutan nga makigbuwag o kaha mulakaw. Ang tubag, matuman gyud ang tinguha ni Gigi paglakaw o kaha pag sibat, kay walay ayo kanang mga tao nga iyang gikaipunan, iyang amahan mo dagmal, iyang inahan mo yaw-yaw, iyang boyfriend mo dagmal. Unsa may kaposlanan sa pakig-ipon aning mga tawhana nga wa may maani si Gigi gawas sa sakit o pagmahay. Maayo pa nga magpalayo si Gigi sa iyang boyfriend o sa iyang mga ginikanan. Matigayon pa siguro ni Gigi. Ikatulong pangutana, doktora, doon na ba'y gahom ang ginikanan ni Gigi sa pagdagmal kaniya? Ang tubag, wala na. Kay 25 anyos na si Gigi, dili na na siya minor. Makihan na niya ang iyang amahan, nganong gibunalan siyang martilyo sa iyang dungan-dungan. That is serious physical injury. Naara ba tayo special balaod, anak? Nga ang ginikanan, dili kayano-yanog dapat sa ilang mga anak. Ika apasumpay pangutana. Kining tindahan ba, doktora, giang ko na siyang inahan nga wa na ko nilabot si Gigi. Tinuod ba ang tubag di ay? Kanang tindahan para personal property kana ni Gigi. Why makahilabot ni ana? Iyang ginikanan, iyang boyfriend, wala. Siya ra gyud. Kay giisip man na siyang para pirnal. Nganong giisip ngan nga para pirnal? Swildo ka na ni Gigi nga iyang giinbis og sari-sari store. Kanang pahaba siyang inahan nga kuno kay minyo na Gigi, wa na siya labot sa sari-sari store. Di na mao. Kabuwa lang ba-baan ang inahan ni Gigi. Pirti na bagid nang makayaw-yaw. Muradyong! Ang pumba, murang nagpatay og bitin kanang inahan ni Gigi, ngilad og bakba. Maglanog-lanog rabag mga saba siyang Gigi. Murang ito si Gigi iyang ulipon. Ang amahan, grabe, kay bunal yun, martilyo yun. Ang inahan, grabe po, kay verbal abuse, na grabe. Di makaog iro ang iyang kasaba ni Gigi. Maayog yun ang maginikana nag-ikiha, oy. Ang amahan, ikihag serious physical injury. Ang inahan, ikihag slander. Niya, serious physical injury. Unong man ang kabuhan? Sa presohan? Slander? Unong pod kabuhan? Uy, batasan yung mga ginikana. Manday mag... Sa pupunta silang anak, kay gipaangkan na. Niya, nang kamot pagbuhat og sari-sari store, aron na ay makuot-kuot, palit og bugas og sudan. Dagmalan pa. Unsa man lang nahuna silang anak? Way balatean? Way kasing-kasing? Dili sakitan? Kwanggul man din yung mga ginikana na? Unsaon ba ang paghusay, doktora, kining tindahan? Ay ipa-rehistro na sa sa DTI. Department of Trade and Industry. Naaman ani resibo pag matuod kinsang tindahan na ipalista na dito ni JJ aron og makunsa ay ipakita niya nang iyang record sa DTI mura man nagsidula ba sa tindahan kinsa gitag iya aron di na magpahaba nang iyang inahan nga wa na ko nilabot si JJ kay dalaga pa to ang pagmugna sa sari-sari store nga sweldo baya ni JJ ang gipuhonan. Ya, karon ko no, kay si Gigi nanganak na og naanay boyfriend, wa na ko nilabot. Diyan man siya nang balaod doon na. Diyan man siya kadungog, anak. Labad gining iyang inahan, labad pag ginang iyang amahan. Doktora, karon magpunay ra ba si Gigi og ulipong, niya labad iyang ulo. Side effect na ba ni sa pagbunal siyang amahan siyang tampihak? Ang tubag, yes ma'am, brain damage town ka na. Tiya bagod martilyo mga igsuon. Ibunal sa imong tampihak. May gani kaya wa mabuak ang tampihak. Pero nauyog ito ang utok.
busa magpuneng labad ang ulo kini ni Jiji karon lipong pagyud. Askang hasulang amahana oy. Maayo gin ikiha? Kay for life raban ing labad-labad ni Jiji, this is a permanent damage because this is brain damage. Dili kani yano nga sakit. Ug kining sakita minugna og tao. Ug iya pa jung amahan ang nagmugna sa maong suliran sa utok. Brain damage kini. Doktora, ako ning hangyo nimo si An-An. Tigkaon jud ko bugas nga hilaw. Ang ako mang kadlukan, doktora, kay nagpatutoy ko sa akong anak. Wa bay kalambigitan ang babae nga magpatutoy siyang anak og magpunay kaon og bugas nga hilaw. Ang tubag wa baya. Kay ngano man ang pan gikan baya na sa rice kaning kanang saan eh? Kahari na ba? Walay kalambigitan. Og lamian dyo ka ng imong bugas. Sige lang, kaon lang diya. Pariharaman na siya og kineng magharbis bitag kag rice o niya imong kaonon tong rice nga kuan bago. Uy, kaso na, sige lang diya imo. Basta ganahan ka mo kaon na ng bugas. Kaon lang, dili na makaapiktar sa bata. Kay carbohydrates man intawon ka ng bugas. Mura man naghari na. Lami manggod ang bugas, labi pag bagong ginaling kay humot kaayo. So padayon anang imong kaon og bugas an-an kay di na makaapektar sa bata. Ayag tuo nga makabitok na, di na tinuod. Akong pamahayag. Una, ang ginikanan ni JJ hopeless. Ang amahan no dagmal, ang inahan mo kasaba. Ikaw si JJ baan, an-an si JJ emancipated na siya. Ngano man nakabato na mag-boyfriend, kalimpin, og 25 na sabi ang edad. Wa na'y katungod ang iyang ginikanan pagdagmal niya. Ikaduha, mudangop si JJ og mga balay sa mga madre. Pananglit sa SOS na sa lamban. Naasay gasa sa gugma diha kang Cardinal Bidal sa may Ayala. Sulayan og pagpasilong dito. Ug mudawat ba sila ni JJ? Ikatulo, doon na sabtay SOS Village sa may Talamban. Pwede sab og magpasilong dito kay kana kang Cardinal Rosales, kang anhing Cardinal Rosales. Mu-apply dito. Ikaupat, ang DSWD diha sa Misamis Occidental, diha gyud mismo sa Kalamba, makatabang ni JJ. Bahin sa pagpangitag trabaho o kaha pagbuhi sa iyang anak nga ibilin dito. Ikalima, kanang iyang pagpuneg labad sa ulo, ipatanaw na kanag neurosurgeon diha sa Cagayan de Oro City. Wa may dakong hospital sa Misamis Occidental. Walay dakong nakaadto magkuhaan ng Kalamba. Labyan man ni mo, inigparong ni mo sa Buanga del Norte. Pag ato na kus dakak, agi man kami ani, taas man ng daan, gikan sa Cagayan de Oro, lahos gyon sa dakak. Way hunong ang travel. Nakaagi na ko aning Kalamba, Misamis Occidental. Walay dako ng hospital diha. Ikaunong, ing nagyod si JJ, biyaan ang boyfriend. Biyaan ang ginikanan. Manikay sikay gud siyag iyang kaugalingong panginabuhi. Panginabuhi o kabuhian. Aron sa hingpit, mahawa siya sa mga pating nga mga ginikanan o sa pating nga boyfriend nga walay pulos. Ingna si JJ try nga mukita, magkakita siyag iyang kaugalingong independence. Karon nga 25 anyos na siya. An-an salamat si Mong Sotampo. Mungigsun salamat sa pagtubay sa tulumanon. Hangtod sa sunod sugilanon. Dinhi gyapon sa kining akong sulit.